Kung kita mahigugma na gyud sa Ginoo, dili gyud ihikaw sa Ginoo ang iyang presensya. Mupakita sad siya nato. Ligiyay mong tupad ina nakakita na kas Ginoo. Kanang wa mulingi, wa gid nakakita as Ginoo. Yang ano man sad kay ang una manggod natong buhaton aron makakita ta Ginoo, higugmao nato ang iyang mga sugo. Si Maria, si Jose nakakita as Ginoo, gipuy-an pagyos Ginoo. Ngano man kay nahigugma man sila sa mga sugo as Ginoo. Mao na diri sa atong unang pagbasa niingon si San Juan nga ayaw gyud ninyo higugmaa ang mga butang sa kalibutan. Kay kining tanan nga iyas kalibutan nga gipangandoy sa atong lawas, kay kini magong atong lawas mga igsoon, kalibutanon. Unsa may timaan nga kalibutanon, mahanaw. Matod pa diri sa unang pagbasa, kay ang tanan nga nias kalibutan nga gikaibgan sa tao, mga hanaw. Gay kaduhang lingi sa imong tupad, ing na mahanaw ra ka. Na ba? Una ayaw kay mong palabi og higugma ng kwarta kay mahanaw ra na. Kanang imong naong mahanaw ra na. Kining atong kusog nga murag kusgan kay ta, mahanaw ra na ako'y kaila nga portig yung kusgana ato niya nga mangarga sus kami layo ra kayo mi karga migmangga 150 gabaguod na mi siya mo karga hapit 600 kaysa una di pa man to kilo-kilo kanamang buoks mangga ba kami 150 ang mangga among lukdoon mura nagmoabot among liog diri sa among ngaris among liog pero siya taas na kay sambaw ato pila na noy yeah. Gamay ray akong nadahoy 400 ra ni so Ginoo ko kabugat ana pero pagkasakit na ako'y gahilog sus ni pisag lawas lagi di nakabangon oy nakunyarang kusgan kayo hilugan bitaw nako da patay lagi mahanaw ra na mga kusog kana mga kusog nga to sus doon na pa dito kaila na mo ulpot yung mga tao kay sus ug maoy manghasi kanang mga lantay mga hiktan ra man namo kanang lambre kanang lantay kawayan anaon ra nas kamoto mga putol ra ng lambre pertikus gana gyud hasta go na maglagot siya ng sakyanan nga mudagan niya kanang sakyanan diara ra bagay na sa kasagara sakyanan sa una usara man ka ligid mo tuyok ang karera mang pangawahian na mga taong gasakay o niya maglagot siya kaya di niya palargahon na siya sa parkingan mahubog kanya mudagan yung driver aalsahon niya o sa pagdagan tikus gana pero pagkaluya na sana gatikubo sig ubo-ubo patay na yun mao na mahanaw raning atong kalibutanon ayaw na higugmaa mao na si Ana kadto si Simeon kagahapon sumpay man ug ang mga santos apil ng atong patron si San Vicente Ferrer ang ilang gihigugma mao gyud ang sugo sa Ginoo sama pananglitan kanang sugo sa Ginoo nga niingon ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabus gisuwayan ni St. Francis of Assisi nila ni Mother Teresa, St. Ignatius, apil na ni si San Agustin o guban pa, pastilan. Makaingon sila silang kinabuhi, wala na akong hahanapin pa. No. Pero kana mga daw kay silang kwarta, kanang dili magani mo palit og slot. Hasta ng kwartang gamay ra gid unta kaayo atong pangayoon, 500 ra gid unta ang simana. Di ba? Ako mamong giingnan challenge para sa atong SBF dag palit lang mog slot usa ka pamilya 500 lang ang simana
500 pesos ba? Suway na ninyo. Kanang ilit go lang bitaw na, ingka, lisod kay padiroy kay ipapalit manig tambal. Ayaw ipalit og tambal, ipalit og slot. Ingkaw niya, mamatay ring among masakiton, sagdi lang, kay mahanaw ramang ginang lawas. Pero ang dili mahanaw, ang kasinatian nimo dihas Ginoo. Mo na tumong ni Jesus na biyahe gyud tanan. Kani-gani, 500 ra gani pabiyaan kada semana, galisod Gi ko na bilingi ay mong tupad. Na okay ka na, 500 kada semana imong biyaan. Ika na, sige. Sige ba? Wagin mo linging. Ayo, padaroy, lisod kayo na. Pero ang mga sugarol, sos, kanang 500, tagsa kagatos, tagsa kalibo, ipanglabay lang at tusroidahan. Maura ba na ituskig-tuskig ka ng mga 500, kaya panagsara ba na mahikapan ka ng tag 1,000, hasta kumot-kumuton, pas mga kanahangdag ko, ikapildi, ilabay nga to. Magkatawa lagi ko, kaya ang kanang 1,000 ba, muhuyatid lagi, gabot nga to siyota. Kaya mubalik mo nag-anak, muhuyatid mo anak. Ang ihog diri simbahan kana gyung na nagluy-luy nga 20 pertig yung luy-luya magkabuang tawag hapyod-hapyod ni gatong mga tig-ihap dito na kung anong dugay man kay mong nanguli sa daghan kayong miots pa diri lisod kayo tul-iron may man tong mga tuski imo ra man tong anaon nang miots anaon imo laksi ayo hinayon gina siya kay mao ra bataw na gihog kolekta mga watay batasan ang kalibutan mo'y atong gimahal mo nang naggubot na tarog maayo ang atong lawas mo'y atong sigihan gyud og hatag og katagbawan kalaway kaulag pagkaon inom sugal kana mga makalingaw sa mata aning tanan yara ba sa dekorasyon dinhi makalingaw ra ba sa mata pero asa di lang kay nagsignify man ni og pagkataos Ginoo kana ba makalingaw sa mata ba entertainment kanang naidaghang magsayaw-sayaw nga hapit way sinina dugay kay ta mga tug sige tanaw ana mga TikTok ana perti gyud basta maka-entertain sa mata mga sports kana mga presentations nga makaingon ta ngiga ana nila abilidad pero ang tanan ana mahanaw ra gyud na human nimong tan-aw igtog nimo atakihon day kasi imong kasing-kasing mo ngit-ngit dayon ini kabuntag ngit-ngit di nakakakita lingay mong tupad na posible ba ya nga atakihon ka karon sige na posible ba na nga atakihon ka karon katubta akong papa na naligo pagutog sa yus buntag nya siya man ay musukad inig pamahaw mga alas 7 buntag nagsukad siya hibong na siya nga di naman ka mao ang iyang kamot mo ana makahig naman niya ang plato ana nga ano man niya akong kamot di naman kadaog sa plato or sa luwag ana paghigda niya kay giduka kuno siya higda siya mga alas 7 ting itupsado o magpamahaw wa na mo mata hangtod alas 12 ngit-ngit na ana human dayon ako sang maguwang gawas pag alas 3 kaadlawon ngihi tumba bitaw maligid ngadto sa ubos mahug sa mubo nga pantawan ligid ngadto sa ubos bali ding spinal wa na lisod naglakaw kanisang nagwali karon wali ni karon iglakaw ani mabanggaan awa na ikagabi dungogo na ni wa na siyano gibilara na bitaw punya magsigit tagpangita aron tagbahon ning lawas nga lumalabay sayang ang atong effort mao na 84 years old na ni si Ana gitagbaw niya ang iyang kalag gitagbaw niya matag adlaw ang iyang kalag nagpuasa nagampo naminaw sa Espiritu Santo ug wa gyud siya hikawi sa Ginoo nakakita siya sa natao nga Mesiyas daghan nato nangamatay na lang nangatiguang na lang wa gyud kakita sa kaluwasan
unsa may kaluwasan, kana bang ang imong lawas dili na maoy matagbaw kung dili ang atong kalag? Kana bang kalipay nga wa magsukad sa imong external senses kung dili diya sa internal senses, interior, gikas kasing-kasing? Kana bang bisag kuhaon ang tanan nga external part sa imong pagkatao, malipayon gyapon ka? Maunay kaluwasan. Kasuway na mo ana. Sama pananglit no, mubasa ko nga ang halin nato sa SBF dag niabot nag 5,623 ka slots. Nya naapay 54,377 slots nga nahibilin nga tag 500 pesos per slot. Unsa inyong gibati? Wa lang? Wa no? Ako lipay kay kuan iso naka 5,623. Kanindot ana bipakpakan nato bi ang namalit ani. Ang namalit sad ani kanang naghago gyud palit. Namang gani uban mingon Father dili pa ko makagawas kay nag-snow diri or nagbagyo diri. Layo-layo manggod ang Palawan. Muadto para ba ko didto? Nayuban mo biyahe pa ko 1 hour Father para maka-deposit ko aning akong ipalit og slot. Maka-imagine ko ba nganong ila kaning gibuhat? Ang uban hinon GCash ra, GCash, uban online banking, sayon-sayon ra na. Pero kanig yung mga matured na nga di sad ka mao mo GCash, di ka mao mo lakaw mo travel kay para gyud mo linya pa dito sa Palawan, mo linya dito sa Imluelier, mo linya dito sa bangko aron lang mo pada diri sa ilang slots. Uban mo anhi gid dinhi padel gikan ko dito sa South, gikan ko sa Norte, gikan ko dito sa Mindanao, gikan ko sa Negros, ni agid mi pader kay gawas nga makikita minimo mo palit yung mig slot. Pag naog nako gahapon dihas gawas, sus naigi na naglingkod diha abi nako ning apply og PIMAG. Diha mangalingkod sa lamisas PIMAG. Pag naog ginako sakyanan, sus kadto yung gulang-gulang nang mangito siya, liso naman tog lakaw gani. Sus gyud niyang lipaya, murag hapit talagi siya musugot nga mamatay. Sige siya gyud, hika pa dir, ikaw na gid ni nako ako lagi ni di lagi ko espiritu. Tanawa di ba doon ako'y kamot nga mudawat sa imong donasyon. Lipay jud kay siya nga kanabang way kabutangan ba? Nakaingon ko kani sila dili ni ako'y nakalipay tungod dis ilang pagsigig hatag sa simbahan sa inyo bang kuan ba kana magsige mo hatag og inyong mga hinabang sa simbahan, lipayon jud kas Ginoo. Dili ako'y nakalipay ninyo ayaw ana pagtuo. Tanawa kung magsige mo kuyog nako dinhi, abot yung panahon nga di na gyud mo ganahan mo tagad nako. Niya may daghan dinhi 24, hapit kina mo 40 kabuk akong kuyog din hapit man di managad ang uban. Agi-agi naman lang o sige maglingkod ko moagi na lang wala yun, way tagad-tagad. Nasa uban gikas lagi yung lugar hala kisi-kisi padir pataga din mingon nos amni mula kaos padir mangandoy nga mawa ko diri. Kanang maingon ko muna ako'y duha ka adlaw ron wa ko diri kay na ako'y talk dito sus manyagi to. Yes salamat. Niguli paninglan patag pasalubong mo'y sugaton ang gadas pasalubong asa mo sugat. Pero nasa mga buotan on din nga mutagad yun ambot di baka na inagwanta rasan. Ngano man kay dili lagi ning lumalabay maoy makalipay nato. Lumalabay raman sad ko, dili ni mo'y makalipay. Pero kung maminaw mo sa akong giwali og mosunod sad mo sa akong awhag nga mamalitag slat kay humnon taning kumbinto, humanaman tong atong sitiyo at ugma na lang ko muhatag og final nga husay kay nagsige pa man tag construct og mga balay aron mahibaw-an ninyo pila nalay sobra nato sa sitiyo.
Nya ngato sang disap ugma sa nako ihatag kay naa pa may nagsigid eg text wa namo nabasa sa mga kuan kay ngato sang tigbasa murag ambot ka na siya nganong dili man sad kay mahurot og basa dayon gahapon ako gyung giswayag basa ako swayan ako og basa na pagidi ay nang naghatag og kaning kuan saad og disap so nay adjustment gamay atong dumiugma na lang sad nato isulti og pila nay aktual pero napamanggiuban nga mukalit lag ingon nga mukuan day ko ato pader mo apil ko ato napamantay mga 5 na lang ka slots 8 man tato no karon 5 na lang kang mama pa ni nga style mingon suki tiwasan na lang suki 5 na lang ka slots tag 500,000 5 na lang lagi 165 na ang mga pledges niya 150 ang atong nadawat na pay 15 nga wa pa nato madawat ako lang ning gi-announce kay gi-close naman tanin nato pero napa may nagsunod-sunod basig napasad to yung mga duha tingali na tulo na lang gini kabuok mahibilin kay diha man toy gipakita Sister Nara gabi nga unsa man ni pader ato ning entertainon kay ning sulti man sa nga interested nako entertain na mga usa sa to kaslat nya to pagi-usang lain nga ni text nako ako na sa tong gipasang Sister Nara de ila na tong kanon basin niya ni Brad Loloy atong financed basig nasa niya na mo text niya Brad Loloy kana ganing unsa pa mo na open pa ng disap diha ana ba di basig mahurot ni tulo na lang kabuok siya ro di mahurot New Year ani mahurot na tingali ni ang tanan nga nihimo ani for sure lipayon gud mos Ginoo dili tungod nako dili tungod aning simbahan nga atong gitukod kini mga projects nga atong gitukod kay pulos man ni lumalabay kung dili tungod sa grasyas Ginoo sama sa mga propeta nga si Simeon ug si Ana sama ni Jose ug ni Maria sama sa mga santos nga ninghatag sa ilang kaugalingon sa paghigugma sa pulong sa Ginoo sa sugo sa Ginoo porti ginilang lipaya mo na kining awhag gabalik-balik naman ning atong tubag sa salmo pagsadya langit ug yuta kana bang ang langit nung kalipay bation din his yuta matud pa ni Saint Teresa of the Child Jesus sa iyang pagdawat sa iyang sakit for 5 years nga gi-confine siya sa usa ka room hangtod siya namatay nakaingon siya I spent my heaven by doing good on earth ug unsa may pinaka-good nga iyang gibuhat ang iyang sakit ug kasakit iyang gi-offer para sa kalampusan sa misyon ug sa paglambo sa atong simbahang Katoliko wa siya magbahin sa iyang sakit nga tuberculosis nga miut-ut sa iyang lawas hangtod siya namatay iyang gi-offer ang tanan porti niyang lipaya kana bang makasinati kag langit nung kalipay makaingon dayon ka nga sama ni Simeon ug ni Ana Lord itugot na ngang imong alagad muhalin nga malinawon kaysa kaugalingon kong mga mata sa kaugalingon kong kasing-kasing na sinati nako ang akong manluluwas gilingay mong tupad ingnan nindot gudi ay nga mamalit kitag slat nga kinasing-kasing dili matugkad ang maong kalipay ug ato nang himuon ug ato sa nang isangyaw kay daghan kay karong nagmagulanon nay uban karon lampos na kay sila na gani uban na elected sa ato mga political positions nga purting dagkuang mga positions gikan presidente hangtod ka mga positions ba bisan gani ma-elected lag barangay konsehal mo ingon yes pero karon na naglalis na sila na nag-away na sige yung binatuhay lang yapog-lapok gubot kay lang kinabuhi nganuman kay kining mga posisyon sa kalibutan ug bahandi ug gahom lumalabay ra gid na adto gitas dili lumalabay pero kani mga elected officials kanang ilang mga allowance ipalitan nilag slots kana malipay na sila
no? Ilan ang itabang sa mga kabos, sama aning pag ayo aning mga balay, paghimo ang mga drainage, pagpahimo ang mga karsada nga dagko, unya paglimpyo ang kilid sa karsada, pamutlo na ng mga kahoy nga obstruction diha, o kana mga balay, kana mga tindahan nga naa sa kilid sa karsada, pangwaon na tanan, ibalhin ang atos layo-layo jutay, aron safety ang mamalit, og ilan ang buhaton, diha tanan ibuhos ang kwarta nga ilang madawat, ang kalipay anak nila, way kabutangan. Di gina sila mga ambisyon nga ma-elected pag-usab, pero i-elect gina sila sa mga tao, gani bisag mo resign pa na, pabalikon gina sa mga tao. No.